Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ikaunom nga Domingo na karon sa Paskos pagkabanhaw niya atong padayon nga iampo ko uban sa mga pamisa nga atong gidawat karon ang mga kahimtang sa atong kaigsuonan nga nag-apektuhan karon ining COVID-19. Iampo sad nato ang tanan nga mga nag-atiman kanila atong mga frontliners nga unta mahinsog o maayo kanunay ilang panglawas o nga unta mabalik na sa atong naandan nga mga buluhaton o mga selebrasyon sa simbahan sa madaling panahon. O ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himuang nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nag-ampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man mokunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio.
Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios. Kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ingna ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasimbaha ang tibuok yuta o paawita o pagdaig ngadto kanimo. Paawita og mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang buhat sa Dios, ang iyang makataha nga buhat sa taliwala sa mga tao. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gihimo niya ang yuta nga mamala ug ang kadagatan latas sa suba naglakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios. Samtang ipahayag ko unsa ang iyang gibuhat kanako. Dalaygon ang Dios nga wala magtungina kanako sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himuha siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpikasayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis na konsensya aron kang kun kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo, kung kini kabubuton man sa Dios, kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo, namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kung nahigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban ang espiritu sa kamatuoran aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako. O kay ko buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot niadtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan ug kamo ania kanako.
ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuma niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya na nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ingon ikaw, O Kristo. Kung ang atong kaaway ligon kaayo or kusgan kaayo, niya kitarang usa mo atubang niya magpanglingi tan, no, magpanglingi. Unsa may hinungdan nga magpanglingi man tan? Mangita ta og tabang. Mangita tag suna ba kay makatabang na ko dinhi labi na gapadong na siya nimo, manya porting liguna. So dinis kalibutan ang atong kaaway mao ang yawa ug ang iyang mga hinanib. Ang mga tawo nga nabiktima sa yawa, ang mga taong dautan. Nya si Kristo ang iyang mga apostoles iyang giingnan nga mubiya man ko ninyo, magpanglingi inaw niya mo ani og kinsay mutabang ninyo. Pero ay mo kabalaka kay padad-an ta mo og lain nga manlalaban. Nya kinsa man ni matud pa niya ang espiritu sa kamatuoran. Dinis kalibutan karon porti nagyong daghanas mga bakakon. Kaning yawa gitawag ni siya og Prince of Lies or prinsipe sa pagpamakak. Kamo, mustaman mo bakakon mo o dili? Dili. O bakakon gani mga hinanib mo sa yawa. Kining nagwali, bakakon dili. Ang lang. O na, kung mamakak na ganita, wala. Nahimo na tang hinanib sa yawa. Kaaway na tas kamatuoran. Karon sa atong kahimtang sa kalibutan, murag galabi gyud ang bakakon kaysa nagpuyo sa kamatuoran. Mao na ang espiritu diay nga ipadaan ni Kristo nato, kamatuoran. O kining kamatuoran matud pa ni Kristo mao'y magdala nato ngadto sa kagawasan. Ang pagpamakak maunay magdala nato ngadto sa bilangguan. Mabilanggo ta. Unsa may kuan, unsa may kinaiya ning mga nabilanggo. Dili sila gawasnon nga mulihok-lihok. Tanawan ng taong bakakon, magkinto sa na siya, magamping na siya, daghan kay siyang bantayan, nawaon tay madiskubrihan. Na karon makita na ta diha sa atong social media tungod sa nahitabo sa ABS-CBN, sa Kongreso, daghan na kayong nanggawas, ambot o tinuod ba na o bakak. Daghan kayong ipagawas nga namakak ni siya, namakak ni, natuklasan, ambot kung kinsay natuklasan, ang nakatuklas ba o ang gituklasan. Naglibog na lang ta kay di pa nato ma-verify. Pero usara gid niini ang kuan, ang sukdanan. Ang tao nga matinud-anon, gawasnon nga mo istorya, gawasnon nga mo buhat, nya naa pag ikatulo, gamhanan, dunay gahom. Muna si Felipe, nagsunod man siya ni Kristo, amusugot ang Kristo. Si Kristo gawasnon nga musulti, gawasnon nga mubuhat, bisag gidili iyang buhaton, kay nasayod siya nga mao ni gusto sa akong amahan. Unya, gamhanan siya, nakaayog mga masakiton, nakapapahawag mga yawa, nakabuhi paganig patay, nakamultiply og pagkaon. Ana, muna siya ang mahitabo. Gawasnon, gamhanan pagyud. Si Felipe ug ang mga apostoles nga nagsunod sa di Kristo, gigiyahan sa Espiritu Santo. Kung saan siya hitabo, gawasnon sa silang musulti, gawasnon nga mulihok, unya gamhanan sad. Muna diri sa unang pagbasa, porting daghanang mga naayo nga mga masakiton, mga yawa gipapahawa ni Felipe. Muna ang mga tao porting lipaya dito sa Macedonia, porting ginilang ang sa Macedonia, Samaria.
Ha? Samaria. Samaria dihay. Sa Samaria, purting lipayas mga tao. Kinsa ba di malipay kung ayuhon imong sakit? Kung doon na rin usa ka tao nga walay kinahanglan baksin, iko rang moingon maayo ning tanan COVID. Malipay tao maguol. So lipaya ka nato, pero mahitabo pa ka na. Posible. Pero ambot lang mahitabo ba? Nga naman, wa man ta musalig na ros Ginoo. Musalig naman tas baksin. Musalig naman ta aning mga scientific nga pamaagi. Muna usbo na nako pagsulti din, ibalik-balik ko na nako sa ako mga wali, sukat pa na, wa pa ko mapari. Kanang tanang scientific means aron pagtambal sa atong sakit o pagsulbad sa atong problema, wa gani Ginoo, wa gini kapuslanan. Wa gini kapuslanan. Baksin, wa ay kapuslanan. Tanawa lang ko ng atong mga tambal para sa kanser, nakaayo bagus kanser, nakapadaghas kanser. Kanang atong tambal or pamaagi para pagsulbad ana mga kidney failures na ayo bagod, wasan ni daghanan noon kaayo ron ang dialysis. Ang diabetes, kanang mga tambal atos diabetes na ayo bagong diabetes, wow, pwerte daghanan gi diabetes karon. Unsa pa may lain? Basta tanang tambal. Basta way Ginoo, wa gyoy complete healing. Mao na bisan gani kanang mga AIDS, kanang na ang mga unsa pa na diha kanina ni mga COVID. Di kita kaayo ani basta wa tay Ginoo. Nakaron unsaon man nato pagpapuyo ang Ginoo, atong dawaton ang espiritu sa kamatuoran. Kani magong Holy Spirit kun mao na gani ni siya mulihok diri nato, ang una ginyang isulti ang tinuod. Parabitan ng asawa, ang asawa, suko kayo, niya maingon kas Ginoo, Lord, tabangi taon ko, anong purti maging akong laguta ni akong banang sugarol kayo. Di ba, mao na yung isulti. Usba taon ng iyang bisyo, Lord, naninatan ni siya magsigsugal. Mausab imong banang. Dili. Manugal na musuyog pag Ginoo na. Niya mingon sa Lord, ayuha taon ni iyang suyog o kani iyang sugal, bugat na kayo ni para nako, mga bit na Ginoo na. Lagi. Unsa man day tinuod? Unsa may kamatuoran? Maingon ang Ginoo nimo, ikaw God, wa man ka magpuyo sa kamatuoran. Asawa ka. Sa niya Lord, unsa may buhaton nako? Ikaw asawa ka, kinahanglan imo ra gid nang higugmaon imong bana, maging sino man siya. Asong Dio. Ano ba? Higugmaa siya. Ayaw na pagsigingog sugarol, manuyopay, mga bitay. Higugmaa lang. Gugmaa. Kaya mo man ay tinuod. Mo man ay imong gitubag dito simbahan. Kaya nung ba mo kamo mga minyo? Unsa may unang pangutanas pare inikasal ninyo kanang right of marriage. Unsay unang pangutanas pare. Ang makahinumdom, tagaan ako premium. Saksakong bugas para sa quarantine. Unsay unang pangutanas pare abot yun mo nga to sa right of marriage. Dawato mo bawa ng dawato na wala lagi mo kahinumdom. Ang unang pangutanas pare ako makahinumdom ani ako may gisig balik-balik og kuan kasal. Wa ko makasala. Mo na unang pangutanas pare. Ikaw nganlan imongan. Mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron paghiusa ngadto sa imong bana o sa imong asawa diha sa paghigugma o pag-alagad kaniya? Gugma o alagad. To love and to serve. Mianhi ba ka sa imong kabubuton aron makighiusa kaning imong tupad diha sa paghigugma o pag-alagad? Yang sa inyo ito ba? O muingon ka nimo nga way siguro padre. Di na madayon ang kasal. Ditso gyud ka? Oo padre. Ako gining kabubuton padre nga mahigugma ko ani ug mag-alagad ko ani hangtod sa akong kamatayon. Ako nang kabubuton. Paghigugma ug pag-alagad mao ra kini inyong panaan. Ya karon palahubog siya. Unsaon paghigugma ang hubog? Ayaw yaw-yawi kay masuko na magmaoy. Unsaon pag-alagad? Kung di kalakaw, agakan. Di ba?
Kung galabad ang papahuwaya, tagaig tambal, aron ugma, makainom na sana. Kay, paghigugma man og pag-alaga. Galingo-lingo na mo ron. Buwagin ang tanan ninyo mga bana. Di ba mo kahimo anak, mga bakakon mong dagko, hinanib mos demonyo. Mga bitaw na. Paghigugma o pag-alaga, kay basahan yung pag-usap niya ng right of marriage. Natanawa dito, di ba? Paghigugma o pag-alaga na yun. Muna yung unang pangutana. Kanang gasunod ng mga pangutana, mo-support na lang na at itong pinakaunang pangutana. Katong una nimong tubag. Ug maunay ka matuoran sa bana o asawa, tanawa ha, ang inyong ipanaad katong inig-final na sa right of marriage. Wa mo na ilabot ka ng sing-sing-sing-sing. Kato lang inyong inig-kinuptanes kamot. Itugot Ginoo na kami magkahiusa. Saan na nasulti niyo? Sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo. Maayo og dautan, kahamugaway og kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Mao ni siya nag-support sa loving and serving each other. Ako sa dun sa kamatuoran ako, isipare, poverty, chastity, and obedience. Mao sa nay amo ditong hapa-hapaan dito sa kaning siminto sa katedral. Pasabot ato, siminto ragi hapi pader. Usay makahapa mo sa bigdi siminto. Mangita mo sa big hapanan nga di siminto, gahiga sa ni siminto ay ang ita sa big humuk-humuk. Humuk-humuk ra sa patiya sa dani bugnawan ha. Kita sa big init-init. Namo nabutangan na mo heater. Secret. Nya mao na og di nami magpuyoan ang maong kamatuoran, poverty, chastity, and obedience ang amo sang pagkapari mahimo sang yawanon. Ang mga government officials unsa man sa inyong gi-take off. Dala hinumdumi ko no to. Mao sa nay kamatuoran yung kinabuhi. Niingon bagod mo aron mi makakwarta, aron kapalit mig sakyanan, aron daghan mi og mapalit nga mga yuta. Ana? Wow! Aron mag-away mi hangtod sa katapusan ang akong partido kinahanglan akong labanan ug akong ginintaktakon ang tanan nga mga kontrapartido nako. Mo na inyong take off. Haron akong katan kining amelioration. Wa mo take off ana oy. Wa gina. Haron kini mga project kinahanglan gyud 30% ang ako ana. Wa ni take off mo aron mahimo mong alagad service gihapon and loving the citizens of the country na imong alagaran isip elected official. Mao ni ang kamatuoran. Yang magpuyo na tani. Kitang tanan magpuyo taaning kamong kamatuoran. Doon na bagoy bati nga mahitabo sa kalibutan. Mao na nang uingon na ta sa atong salmo responsorio. Sa to? Ba mo kay ba na wala sulti ba? Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Magsinggita, Lord, thank you. Salamat, Lord. Salamat nga na ako'y kapitan nga buutan. Salamat nga na ako'y pari nga buutan. Usaray gipaanakan, joke. Buutan, no? Muatiman yung anak. Dili, mga anak ba kanang parokyano? Anak. Mga ina, salamat nga ako'y banang buutan. Salamat nga ako'y asawang maunumon. Makapasalamat tayo, kuan kita, makasalamat. Pero pulos na gani pangurakot, pulos na gani ang pari, kamisad, what ay poverty, pulos na lang riches, sige na lang hisgot anang kwarta, patay gid ang atong kalipay, mawagtang ang kalipay. Nya sayon man ni buhaton o lisod? Lisod? Lisod sayon. Tubag. Lisod kay ni buhaton. Mo na nga niingon si San Pedro sa ato ikaduhang pagbasa, kinahanglan tang mag-antos. Mas maayo nang mag-antos ta tungod kay nagbuhatag maayo kaysa mag-antos ta tungod kay nagbuhatag daotan. Kay ang ato ganing Ginoo nga purti gyud ka maayo, gipaantos o gipatay man gani, kita pa bang nagsunod kaniya? Ang lain din kamatuoran sa tong kinabuhi mga igsoon, mao di ay ang pag-antos aron pagbuhat og maayo. Kining tanan akong gisgutan, hasta ako way sigurong makabuhat.
Pero magsiguro ni na akong mabuhat basta andam kong magantos. Mao na ang pag-antos mao gyud makapasantos. Nganuman, way buhat ka maayo na dili ta paantoson sa kalibutan. Magbuhat na kitag maayo, paantoson kita sa kalibutan. Magsulti na gani kas kamatuoran, dumtan yung kas kalibutan. Kontrahon ka mismo sa imong suod sa kinabuhi. Matod pa ni Kristo, gidawat ko sa bisan unsang lugar, isip propeta, gawas lang sa akong kaugalingong panimalay. Gabi ito, dugay ming nahuman panihapon, niabot ko mig 3 ka oras sa among panihapon. Kisa niyo nanihapon din nga niabot og 3 ka oras. Kami pa gabi Kami din naghinisgutan Niya usas among nahisgutan, niingon ko, daghan kay mutawag nako sa una ba karon naman kayo. Kay wa COVID man. Daghan kay mutawag nako para recollection, para talk, para misa, para counseling. Pero kamo din kuyog nako, wa gyud mo mohangyo nako. Nadoko-doko sila. Nung tingito sila sa una, sige naman kay kagyaw-yaw diha. Ano ba? Nako mo gini ang tinuod nga ang propeta wa gyud kuana no. Sa akong pamilya pananglitan ambot maihap ra gyud sa wa pati kaabot og 4 ka beses nanihangyo sila pader magpa-counseling ko nimo. Karabang members sa akong pamilya nga igsuon mga pagumangkon bisan gani mga igagaw. Pila lang gyud kabuok. Ang kasagaran na gyud nilang isulti nako no. Kung wala na sila kwarta, pader na kay kwarta, pader na kay kwarta. Mura ra gyud kog ATM machine nga mahinumduman ra gyud kog makinahanglan ng kwarta. Wa na gani panginahanglan sa kwarta, agi-agian ra gyud ko wa gyud ko'y baliw. Ana. Nga naman kay ako magong pamilya. Pero sa tanang mga tao tibuok kalibutan, Luzon, Visayas, Mindanao, apot pa nga to sa laing mga nasod, magsigig message na ko, pader, pwede ka mo are, kay magpamisa, di ganahan kami mo misa ka dire. Akong pamilya, iniingon anay. Kwarta no, nakay kwarta pa dir. Di ay mayroon nun pa dir, di ay mayroon nun. Sakit ba yan unaon-naon? Pero mao sa niyang kamatuoran. Kinahanglan yun na to higugmaon, mo to niingon ko nila gabi, mao nakaton ko paghigugma sa ingon ani nga kahimtang kay kamatuoran man gid ni kinabuhi sa usa ka magsasangyaw dili gyud ka dawaton or dili relax nimo sa imong gisangyaw ang mga tawo suod nimo mo nang di na lang sa mangayo na ilatang higugmaon ang ato na lang pangayoon Lord makapadayon unta ko pagsangyaw sa kamatuoran o pagpuyo sa kamatuoran bisan pa man ang tibuok kalibutan mo kontra na nako. Bisan pa man ang labing suod nako sa akong kinabuhi, masuko na nako sama nga si Jesus gikasuk-an sa mga pari o sa mga iskriba nga nagsunod unta sa kinabuhi na Diyos nun pinaagis kasuguan ni Moises mao na hinoy ni unay o patay niya imbis unta mo'y mudawat niya. Mao na nga si Kristo nagpakita na kini daing kamatuoran, kining espiritus kamatuoran mao dayon ni siyang mo lig-on sa nato sa pagbuhat o padayon bisan pa nag-ungaw na tas kamatayon. Manindo, nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kan Jesucristo yang anak mabuktong Ginoon nako, nagkabukong sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria Mabirhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ning saka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. Gikan dito balik siya ro paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaanditan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhi dayon. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita karon ngadto sa Dios nga pinaagis pagkabanhaw ni Kristo, mabag-o unta ang atong kasing-kasing o malig-on sa pagtuman sa mga sugo sa Espiritu Santo. Atong ipadangat ang atong panginahanglan sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan puno sa Espiritu sa nabanhawng Kristo, aron sa walay ko kahadlok, magsangyaw siya sa Ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasod mamahimong buhing saksi sa pagkabanhaw ni Kristo.
Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton mahupay pinaagi sa ilang pagtuo sa nabanhang Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa makaluwas nga gahom ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios namo, hatagi kami sa kaisog, sa pagsaksi, sa imong kamatuoran, sa imong gingharian dinhi sa kalibutan, kay amo kining ug dawata ang among mga pangamuyo, kay amo kining gituboy diha sa gugmang pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa pagpapasalanan sa libok niyang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad niining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nanausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagis pagtugyan sa iyang lawas dito sa cross, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyong pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, mangayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga religyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon o kadtong mga nabiktima sa COVID-19. Malaomon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan dihas kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan pinaagis mga pulong ang itudlo ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga gawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay palawat kanimo apan ikaulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen. Magampo kita, makalagahom ug tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Padaghana dinhi kadamo ang bunga sa sakramento sa Pasko
o gihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kiniamong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Mga igsoon, usa sa mga nindot nagasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom. Gahom, makaayog masakiton, makapapahawag giyawa. Pero mulihok ra ni nato kung magpuyo o magsunod gyud ta sa espiritu sa kamatuoran. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.